So, sa subong nga video, tugdaan na mo paano butang custom commands. Pero, kita ko na unang problema is, amo ni, ang built-in, kung mag-rely ka lang sa built-in commands ka, kung mag-rely ka lang sa built-in commands ka AutoCAD, ara ID, o pa-click to the point, oh, wala pa, hindi pa na tapos, i-copy paste mo pa i-control C mo pa, tapos i-control V mo pa, tapos i-reformat mo pa, so no butang kapati G0 o di ka ka OT or G1, tapos mo butang ka feed, OT, tag ka time consuming, especially kung damo na ang points. So ang aton din nga solusyon is butang ta custom commands. Ang custom commands na is maubra siya gamit Lisp. Built-in siya sa AutoCAD nga code nga pang code mo na programming language ka AutoCAD built-in. Dito nyo na siya makita o sa VLite, VL ang shortcut. Enter. Then, dili ka mo maka-code. So, actually, ang ini nga code, hindi niya ako nag-ubra, kundi ang ChatGPT. Pero, mayo man ako kay kabalo sa. Tapos, actually, aging ask ko siya kung anong pwede masolusyon kung ma-copy-paste pala diretso ang coordinates sa AutoCAD. Nga amin ga copy na sa clipboard diretso nga hindi na ko reformat everything bla mo na. So, isa ni sa mga solutions ya. Second option yun sa akon. Una yung hatag sa aring IDC. Then, yung pa-add ko siya G0, G1, G2 has G2R, G3R, kag G2P, G3P. So, anyways, i-provide ko na yung code sa description. And then, muna siya. So, mag-load sang commands, i-upload nyo siya sa AutoCAD. Type ka mo app, A-P-P, tama siya, upload, arisa, upload. And then, pangitaan nyo to ang i-provide ko nga list, auto list application source. Tapos kung gusto nyo nga kada open nyo sang AutoCAD, naka-set up na ang aring ang custom command sa ara nga daan. Ari siya kadto mo sa contents. I-remove ko para sa inyo. Then click nyo add. Kag i-add nyo aring sincere helper commands. Tapos close. So aray makita ta di sa status nga sincere helper commands LSP was added to this startup suite. Tapos kung i-load ta lang, na close. Then nasa uploaded na ang aton nga custom commands. Isa. So first nga command is IDC. IDC is ma-pick lang point and then copy i-copy na diretso after mag-click control V ka na lang sa imong code. So compared sa ID lang, di ba, mo pa na makopy ka pa, i-copy mo pa ning code para IDC diretso isa lang ka-click tapos alt tab lang sa imong code o tapos. Pero mas namin kadya may G0, G1, di ba? Mag G0, narin naman to. G0, multi-point na siya. So, after mo click isa, hindi pa na siya mag-copy. Mangaya pa na siya isa ka point. Hindi nyo pag i-escape or i-enter. Kung gusto nyo isa lang ka point, click lang isa ka point, G0. And then, enter. Then, G0 na. So,
So G1 naman, ari G1, mangayo siya feed, default to 2,000, 2,000 lang. And then, ma-pick the point, ari, mapulos di ang multi-point. Example, ari, 1, 2, 3, kag 4. Then, after mo fix ang imong nga points, pwede mo na ma-enter lang. Then, tanan to, apat to ka points. Tapos, and then, sa G2 kag G3, may duha ta di ka klase. Ang isa ga auto-calculate nga reduce na ang ihatag. Then, ang isa kinahanglan I kag J. Pero don't worry, ang I kag J i-auto-calculate ka man na. So, una, G2R. Pakita tayo, G2R. Amo ni siyang radius lang na pangayo. Mangita na siya endpoints ng arc. So, meaning, dapat ari na di ayon ang imo toolbit ay add dire ang imo toolbit. So, amo ning start point kay imo nga toolbit. Tapos, ang ginapangayo, yara pick endpoint of arc. So, aring endpoint ta, G2 to siya. And then, feed and radius. Then, copy-paste na lang. O, diba? Tapos, and then, ang G2 or G3, parehas na sila, G2T. Are, kung may kung may arc nga something like this, ang iyang coordinates, layo siya sa, hindi siya sa may offset siya sa start point. So, G2P, mag-click ka start point. Pero, ang start point sini is para lang basihan sa center sini, sang IJ niya. So, mag-click ka sa start point. And then, mag-click ka end point. Kag aring center ka arc. Yung feed rate. And then, tapos na. Amo lang na. So, auto-calculated na ng IJ. ChatGPT ng Gobra. That is tadlaan mo based sa nabalaan ko mag-code sang explain ko lang ang code, ang Lisp. So aring pinaka-basic diba? Pinaka-basic na aring define meaning define, C meaning ma-command sa AutoCAD, IDC, amo to siya, nag-type ta IDC. Tapos nangayo siya points. Ari variable siya ni point, pt, x, y, kag string ang str. Then nag-set q, iset ta ang variable pt as get point. Tapos amo to nag-pick up point to. Nag-show sa pick up point. IDC. Pick up point ang nakapunta na siya. And then, amo na i-function niya dayon ang kuha niya coordinates. Ginset niya ang x variable para i-extract niya ang x coordinate. Then, i-set niya ang y para makuha ang y coordinates. And then, ang i-paste niya, set niya dahil ang string str, which is amo dahil nga ako mag-copy paste pa, mag-paste ta sa aton nga code, gaamo ni ang gwa niya. Gaamo nang gwa yun dahil na. Kay, tungod nga, ari x, gusto ng value ka x na variable, kag y, and y ang value ka y variable. So, amo ni siya ang output sa mga code. Tapos, ang brown nyo na i-copy to clip niya, copy sa clipboard para hindi na mga budlay, mag-control V ka na lang. Di ba? Kung gusto nyo, for now, ay natunaan ko pa ning amo nga pang code. For now, kung gusto nyo butang may Z pagid, may Z coordinates pagid.
makaset ta di madugang ta di z nga variable. Pag gusto ni set q to di, iset ta ang z as z variables artos. Ang z amo ni siya cad ddr caddr pt point ang point ng variable 2 4 kag aray careful gid sa parenthesis niya, and then pwede ta dibutangan ng space z tapos z ang variable. So i-save ta ni siya, then every time mag-update ang inyong code, every time nyo to nag-hit save sa dire, i-upload nyo always kay para bago ang comanda na siya. And then type ta idc, it should include z nag-include siya z. Nag-include siya z nga access. So kung gusto niyo ang work plane nyo, kung nakamula man nung danay, mahimuan ko na video soon. Kay learning curve pa ni sa ang list. Ang lingin mo, machindi. Pero for now, amo pa lang ni naintindihan. Amo na nga. Ari siya ang function sang copy to clipboard. Di po man ko kabalo. Amo pa lang hinabalaan ko. Okay, mga na. Tapos, salamat, kid.